Te, kani. English ta? Unsay English sa Parandon. Nay nakaingon sa mo cute ka. Nay nakaingon sa ko nga cute ko murag wala man te. Ano nakaingon sa ko nga cute ka dun, wala man. Padyo tayo mahimo, pangit yung take ka. Ang saon man ang adobo, pero pirmi maglagobo. Unsaon man ang adobo pero pirmi maglagubok. Yaw, ano okay. Bahalang magsudan ko pirmi kamunggay. Basta kitang duha, wala lay away. Unsa man, di diabetes ka? Sa mga babae nga di kabalo muluto. Pangita pumog lalaki na dili kabalo mo kaon. Ako parandon ay walay gabi iog buntag sa Japan. Ha? Asa man ka nakabalita na? Anong kabalo man ka sa Japan? Walay buntag, walay gabi eh? Ngano man? Pero man sila hapon. Kani. English ta? Unsay English sa ang singsing at ang tatlong hari? Kasi yun na ana, aring ting ting ting. Ha? Ako'y pangutana sa muha. Ano na pagay pangutana? Sige na pagay pangutana. Unsa naman na? Unsang kahoy dili pwede katkaton. Ha? Nay kahoy nga dili pwede katkaton? No! Tanan kahoy pwede man katkaton. Ano kahoy nga dili pwede katkaton? Unsa man be? Katong kahoy na natumba na. Kung naakay nagustuhan sa isa ka tao, samtang sayo pa ingnana siya sa imong gibati. Kung maabtan na gabi, matulog na siya. Ay pastilan, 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 yun na kung di maka